Ayun na medyo Pacific Ocean. Deta kiti kung kunak kanya midsel. Tila-tilan tuma gamin ti pagik-ikam. Tapos mo di mabirukan. Saan mo damagan kanyak? Kunak tuma gamin kanyam, nga isinot mo dagita. O di ba anak, hanggang nakapalag ni mama, hanggang nakasauya. Kunyar daday, nag-charge ka nga talaga. Dapat lang kanya na dyan, sobra manunan. Dapat kasta nga kinanayon daday, saan ka nga papabak ni mami? Iwan nga talaga anak, talaga napunduan ako. Talaga nga kamalay ni mamim di dyan. Maling nga talaga anak, kamaling nga talaga ni maming. Sige anak, maturog ka na tayo. Daday, ikaw naganatapay nga ta ni mamay. Di ka mo! Apay nga data kayo pay lang. Di ba kung nakagtalaw kayon? Talaw kayon. Hangkay nga sumsumurk ay. Ayaw ba? Mamay, daday, dana kaon. Ay na po, Itzel. Ang pahay nagagapuam. Diyos ko laan, daday. Ay na, awit pa iti estudyante ti kastan. Pwede na ngabiyang kanak. Nag-overtime kami, daday. Overtime. Kun, daday. At dapat overtime ti estudyante kastan. Kung akin ni ma'am, daday. No, Itzel. Ay, mamay, daday. At dangayam ti good news kan bad news ko. Ay na, pagkabahan naman dito yan na. Bad news manay. Kalukwan man siguro daytan. Madimot mamay. Kal, anyaman data good news kin bad news maun. Ang ngati kaya yung ano na at mami kan daday. Good news, wino bad news. Sige na. Bad news lang na na. Unang di bad news ay. Kal, apayan niya data bad news mau. Bagsaka di test, daday. Magsakit din. Wait lang, daday. Kalma ka lang. Kalma. At dapay ti good news ko, daday. Ay na, apo, kaya niya madata good news mau. Kung ni maestra may, daday, babalin pa'y kano, ulitan, kuno next check. Wow, lakay. Basta Nangagayang ba kahit? Tatapay lang. Ay lakay. Damang gayam ti ibaga. Nya. Agsukat na ti position lakay. Apo. Day taman, iti nagustuhan na nga suggestion mo ba kahit? Ngayon, aka makaupang maugida ng posisyon tan. Ay, ano kaya mga posisyon ba kahit? Nabigat mamut lakay ke si ka mamut ti aginaw, aglaba, agluto, aggalis, agpalingke, agidalay. Kasya mamut ti agsilsilpon nga agininom. Awan laki di kakasta ti ubram.